Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa, please turn with me to Romans chapter 9 verse 6 hangtod sa verse 9. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Apan kini dili nga mura og ang pulong sa Dios napakyas, kay dili tanang kaliwat sa Israel kabahin sa Israel, ug dili tanan mga anak ni Abraham tungod kay kaliwat sila, kundili pinaagi kang Isaac ang imong kaliwat paganganlan. Kini nagpasabot nga dili ang mga anak sa unod ang mga anak sa Dios, kundili ang mga anak sa saad ang pagaisipon nga kaliwat. Kay kini mao ang giingon sa saad, mga ingon niini nga takna sunod tuig, mubalik ako ug si Sarah makabaton og usa ka anak. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niadtong miaging tulo ka mga semana mga kaigsunan, atong gipasabot ang pinakatumong ni Pablo sa chapter 9, chapter 10 ug chapter 11 sa book of Romans. Ang pinakatumong gayud ni Pablo is that matubag ang pangutana nga gipangutana sa iyang mga readers. Unsay nahitabo sa mga Hudiyo, kumusta ang mga saad sa Dios sa nasod sa Israel sa tibuok daang tugon. Sa pagtubag ni Pablo niini nga pangutana mga kaigsunan, iya gayong gigahin ang tulo ka kapitulo, chapter 9. Gipasabot ni Pablo ang grasya sa Ginoo nga nagpili sa iyang mga pagaluwason. Dili gayod tumong sa Ginoo nga luwason ang matag usa ka mga Hudiyo nga walay exception tungod kay Hudiyo lamang sila. Gumikan kay gipasabot ni Pablo sa chapter 9 nga dili tanang kaliwat sa Israel sakop sa Israel ato kanang ipalapad unya. Dayon sa chapter 10 gipasabot ni Pablo ang libre nga imbitasyon sa Dios nga ang buti pasabot niini iyang giablihan ang iyang mga bukton sa tibuok nasod sa Israel, pero mibalibad ang majority sa mga katawhan sa Israel sa atong Ginoong Hesukristo. And then sa verse 11 gipasabot ni Pablo ang tumong sa Dios sa pagluwas. Aduna gayoy mga remnant, ang buti pasabot ni ining mga remnant, aduna gihapoy mga nahabilin nga mga Hudiyo nga gisumpay sa Dios og utro sa sanga sa iyang mga tinuod nga mga katawhan. Gisugdan ni Pablo ang chapter 9 pinaagi sa pagpahibalo kanato mahitungod sa iyang nag-uros-uros gayod nga pagbati gugma alang sa katawhan sa Israel. Matod pa sa verse 1 ug verse 2 ang iyang kasing-kasing nahangawa og naguol gayod kayo alang kanila. Verse 3 gipasabot gayod ni Pablo nga aduna siya'y dakong pangandoy nga kung mahimo unta siya na lang ang puluhon, siya na lang ang papason, aron lamang maluwas ang iyang mga kababayan, ang iyang mga kaliwat diha sa unod. Apan, imposible gayod kaayo kini nga mahitabo. And then sa verse 4 ug sa verse 5, giangkon ni Pablo nga ang mga Israelites, dako gayod kaayo ang mga pribilehiyo nga ilang nadawat gikan sa Dios. Maugani nga naguol kaayo si Pablo, gumikan kay taliwala sa mga pribilehiyo, wala gayod nila dawata ang atong Ginoong Hesukristo, ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Karon, before ta magpadayon mga kaigsunan, ato lamang i-summarize ang verse 6 hangtod sa verse 13 sa atong teksto. Ang pinakatumong ni Pablo is that i-verify
ang iyang gipamulong sa verse 6, ang giingon, apan kini dili nga muraog ang pulong sa Dios napakyas, nga ang buti pasabot niini mga kaigsuunan, ang kamatuoran nga kasagara sa mga Hudiyo, majority, nagpabilin nga wala nakabig diha kang Kristo, wala kini nagpasabot nga ang pulong sa Dios ngadto kanila napakyas. Gumikan kay gisulti usab ni Pablo ang rason, kay dili tanang kaliwat sa Israel kabahin sa Israel. Mao kini ang pinakaimportanteng bersikulo sa tibuok chapter 9 nga gipalapad lamang kini sa mga misunod nga mga bersikulo mga kaigsunan. Mao nga sa pagpamatuod sa gipamulong ni Pablo, iyang gibungat ang duha ka mga ehemplo. Ang example ni Isaac sa verse 6 hangtod sa verse 9 ug ang example ni Jacob sa verse 10 hangtod sa verse 13. Si Abraham dunay duha ka mga anak, pareho silang mga Hebreyohanon, and yet gipili sa Dios si Isaac ug dili si Ismael. Now pag-abot na usab ni Isaac, duna poy duha ka mga anak si Isaac, pareho usab nga mga Hebreyohanon, pero gipili sa Dios si Jacob ug dili si Esau, mga kaigsuunan. So aduna gayoy gipili ang Dios. Sumala sa iyang kabubuton. There is always a remnant within Israel nga bisan og majority sa mga katawhan sa Israel wala mituo sa atong Ginoong Hesukristo hangtod karon, aduna gihapoy mga nahabilin, aduna gihapoy mga remnant nga mga tinuod nga mga katawhan sa Dios within the nation of Israel. Ug adunay tulo ka punto ang atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang gipamulong ni Pablo sumala sa verse 6, ang iyang overall statement. Ang giingon sa verse 6, apan kini dili nga mura og ang pulong sa Dios napakyas. Gisugdan ni Pablo ang verse 6 pinaagi sa pulong nga apan. Ang buti pasabot niini, gi-insist gayud ni Pablo nga bisan pa sa nahitabo nga ang mga Israelite largely wala mituo sa atong Ginoong Hesukristo, pero ang saad sa Ginoo sa Israel, ang pulong sa Ginoo sa Israel sa daang tugon, wala gihapon mapakyas mga kaigsuunan. Karon buot natong masabtan sa atong mga tigpaminaw nga si Pablo aduna gayoy pinakaimportante nga punto nganong iya kining gibungat mga kaigsuunan. Gumikan kay ang mga nagabasa sa sulat ni Pablo parihong mga Hintil ug parihong mga Hudiyo. Gumikan kay ang simbahan didto sa Roma adunay mga members nga mga Hudiyo ug aduna usay mga members nga mga Gentiles. Parihong nanginahanglan gayod sila nga makadungog niini nga pagpasabot ni Apostle Paul. For example, alang sa mga Hintil, pwede man silang muingon nga, kung ang pulong sa Ginoo sa Israel, kung ang iyang saad sa Israel napakyas, unsa may kasiguraduhan namo nga dili mapakyas ang saad sa Ginoo sa mga Hintil. Kung ang track record sa Dios napakyas na sa iyang una nga mga saad, ang nindot nga iyang gisaad sa mga Hintil nga kung mutuo kang Kristo maluwas, basin og mapakyas pod kini. So ang mga Gentiles, mga kaigsuunan, sama sa mga Hudiyo, gikinahanglan gayud nilang madunggan kini nga pagpasabot gikan ni Apostle Paul nga kinahanglang masettled gayud nga ang pulong sa Ginoo wala gayud napakyas. Kay kung napakyas pa, what assurance do we have nga dili usab kini mapakyas nga rika nato? So kabahin jud kini sa pinakatumong ni Pablo mga kaigsuonan. Aron masabtan sa iyang mga tigbasa nga ang pulong sa Dios wala gayod mapakyas. Wala lang nila masabti, pero wala nagpasabot nga napakyas ang pulong sa Ginoo. Gumikan kay ang saad gayod sa Dios sa Isaiah chapter 55 verse 11 ang giingon dinhi mahimong ingon usab niini ang akong pulong nga mugawas sa akong baba, dili kini mobalik kanako nga walay pulos, apan pagatumano niini ang akong katuyuan, ug mulampos gayod diha sa butang, diin ako kining gipadala. So, masukad mga kaigsuunan, ang pulong sa Ginoo dili gayod mapakyas. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, gipasabot ni Pablo nganong dili mapakyas ang pulong sa Ginoo, or in the case of Israel nganong wala mapakyas ang pulong sa Ginoo. Ang giingon sa ikaduhang bahin sa verse 6 hangtod sa unang bahin sa verse 7, ang giingon dinhi, kay dili tanang kaliwat sa Israel kabahin sa Israel,
ug dili tanan mga anak ni Abraham tungod kay kaliwat sila. Now kini nga statement ni Pablo nagsugod sa pulong nga kay, tungod kay, nga ang buti pasabot aduna kini kalabutan sa mga nauna nang gisugilon ni Apostle Paul. Ang rason nganong ang saad sa Ginoo wala gayud mapakyas mga kaigsuonan is that dili tanang kaliwat sa Israel kabahin sa Israel. Unsa may buti pasabot ni ini nga dili tanang kaliwat sa Israel kabahin sa Israel. Kaduha ra ba gyud ni gilitok ni Pablo? Una, iyan ang giingon nga dili tanang kaliwat sa Israel, kabahin sa Israel, ug ikaduha, iyang giingon nga dili tanang anak ni Abraham, tinuod nga anak ni Abraham. So, ang buti pasabot ni ini mga kaigsunan, adunay physical nga kaliwat si Abraham, aduna usay espiritual nga kaliwat si Abraham. Adunay physical nga kaliwat si Israel, ug aduna usay espiritual nga kaliwat ang Israel. Mo kini ang buti pasabot ni Apostle Paul. For example, ang physical Israel, dili tanang kaliwat sa Israel, kabahin sa Israel. Nga ang buti pasabot niini, dili tanang Israelita sumala sa unod, kabahin sa tinuod nga Israel sumala sa espiritu. Mao kini ang gihisgutan ni Pablo sa verse 1 hangtod sa verse 5. Iyang gihisgutan ang Israel, ang iyang mga kaliwat ug kababayan sumala sa unod. Ang mga Israelites, ang pisikal nga nasod sa Israel nagsugod kang Abraham ug naglangkob kini sa tanang mga kaliwat nga misunod kaniya. Mao kini ang giingon ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 10 verse 18. Ang giingon din hiyo, tanawa ang Israel sumala sa unod. That is, sumala sa physical nga kaliwat ni Israel. Natawo diha sa unod ug gituli usab diha sa unod. Mao kadto ang mga physical nga kaliwat sa Israel. Ug ang paglarawan ni Pablo kanila, sila mga unodnon, sila mga wala gayud na bag-o ang kasing-kasing. Mga physical lang sila nga kaliwat ni Israel, pero dili sila espiritual nga kaliwat ni Israel. Asa man nato ni mabasa, John chapter 8 verse 37 hangtod sa 39. Ang giingon dinhi, nasayod ako nga kamo kaliwat ni Abraham. Apan naningkamot kamo sa pagpatay kanako tungod kay ang akong pulong walay luna diha kaninyo. Nagsulti ako mahitungod sa akong nakita uban sa akong amahan, ug gibuhat ninyo ang nadungog ninyo gikan sa inyong amahan. Mitubag sila kaniya, si Abraham ang among amahan. Si Jesus miingon kanila, kung mga anak pa mo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang mga buhat nga gibuhat ni Abraham. Notice, ang giingon sa verse 37 mga kaigsunan, nasayod ako nga kamo kaliwat ni Abraham. So, gikonfirm ni Jesus nga sila mga physical nga kaliwat ni Abraham. Kaliwat sa unod. Apan giingon usab ni Jesus sa verse 39, kung mga anak pa mo ni Abraham, nga ang buti pasabot niini kung tinuod gayud kamo nga mga espiritual nga mga anak ni Abraham. So duna day duha ka matang sa Israel, physical Israel ug ikaduha spiritual Israel. Ang giingon ni Pablo, dili tanang kaliwat sa Israel, tinuod nga kabahin sa Israel. Ang buti pasabot, dili tanang physical nga Israel, tinuod nga kabahin sa espiritual Israel. Ang espiritual nga Israel mga kaigsuonan nagsugod usab kang Abraham. Gumikan kay si Abraham dili lamang physical nga Israelite kundili tinuod usab siya nga espiritual nga Israelita. Mao kini ang Israelita nga natawo diha sa espiritu ug gituli usab diha sa espiritu. Sila ang mga Hudiyo sa kinasuluran o gituli sila sa ilang mga kasing-kasing. John chapter 1 verse 11 hangtod sa 13. Ang giingon din hiyo, mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, ug ang iyang kaugalingong katawhan wala midawat kaniya. Apan sa tanan nga midawat kaniya, mga nagtuo sa iyang ngalan, iyang gihatagan og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mga natawo dili sa dugo ni sa kabubuton sa unod, ni sa kabubuton sa tawo kundili sa Dios. So sa verse 11 mga kaigsunan, mianhi si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan apan gireject siya sa iyang kaugalingong katawhan. Gireject siya sa mga Hudiyo in general, majority misalikway kang Jesus.
Pero atong matikdan sa verse 12, aduna gihapoy midawat kaniya. Dili di ay tanan mi-reject. Aduna gayoy tinuod nga mga espiritual nga mga kaliwat sa Israel nga midawat kang Jesus. Verse 12. Apan sa tanan nga midawat kaniya nga nagtuo sa iyang ngalan, iyang gihatagan og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Now, ikatulo nga punto, dunay illustration si Pablo nga gihatag aron masabta nato ang iyang gipamulong. Ang giingon sa verse 7 hangtod sa verse 9. Pinaagi kang Isaac ang imong kaliwat paganganlan. Kini nagpasabot nga dili ang mga anak sa unod ang mga anak sa Dios, kundili ang mga anak sa saad ang pagaisipon nga kaliwat. Kay kini mao ang giingon sa saad. Mga ingon niini nga takna sunod tuig mobalik ako ug si Sara makabaton og usa ka anak. So gi-illustrate ni Pablo ang iyang punto pinaagi sa paghisgot kang Isaac. Ang giingon sa verse 7, in Isaac your seed shall be called. Gikutlo ni Pablo ang Genesis chapter 21 verse 12. Si Abraham aduna nay duha ka anak, si Ismael nga natawo 15 ka tuig ang milabay before natawo si Isaac, ug nakita ni Sara si Ismael nga gibugal-bugalan si Isaac mo kini giingon sa verse 10. Ug ang giingon sa Dios kang Abraham, unsa man ang gisulti ni Sara kanimo paminawa ang iyang tingog, tungod kay diha kang Isaac ang imong binhi pagatawgon o paganganlan. Nga ang buti pasabot niini, diha kang Isaac ang imong tinuod nga binhi. Ang tinuod nga binhi dili lamang physical kundi spiritual pagatawgon. Ang punto niini mga kaigsunan, bisan pag si Abraham adunay duha ka mga anak nga parihong physical niya nga mga kaliwat, isa lamang ang gipili. Isa ra gyud ang gipili. Si Isaac mao ang anak sa saad ug dili si Ismael. Gipili sa Ginoo si Isaac ug iyang gisalikway si Ismael. Mao kini ang kinatibuk-an nga punto ni Pablo mga kaigsunan. Ang giingon sa verse 8, kini nagpasabot nga dili ang mga anak sa unod ang mga anak sa Dios, kundili ang mga anak sa saad ang pagaisipon nga kaliwat. Si Ismael nagrepresentar sa mga anak sumala sa unod, dili kini tinuod nga mga katawhan sa Dios. Si Isaac mga kaigsunan nagrepresentar sa mga anak sa saad. Mao kini ang giihap or giisip nga tinuod nga mga binhi, tinuod nga mga espiritual nga mga kaliwat ni Israel. Ang giingon sa verse 9, kay kini mao ang giingon sa saad, mga ingon niini nga takna sunod tuig, mubalik ako ug si Sara makabaton og usa ka anak. Mao kini gisulat sa Genesis chapter 18. Ang punto niini mga kaigsunan, gisaad sa Ginoo ngadto kang Abraham sukad pa sa sinugdanan nga si Isaac mao ang mahimo niyang tinuod nga kaliwat, dili si Ismael. But pasabot, tinuod nga espiritual nga kaliwat. Ang pangutana, unsay ilhanan sa tinuod nga Israel? Unsay ilhanan sa tinuod nga espiritual nga Israel? Pulos mga Hudiyo lamang ba sila? Wala ba gayoy mga hintil nga nahasakop? Mo kini kinahanglan gyud nga masabtan sa matag usa nga naminaw dinhi sa kahanginan. Dili lang mga Hudiyo ang naglangkob sa tinuod nga espiritual nga Israel. Gipasabot gayud kini sa Biblia nga ang tinuod nga espiritual nga Israel naglangkob sa parihong mga Hudiyo ug mga hintil nga mga magtutuo. Apil ang mga hintil mga kaigsuunan. Apil. Dili lang kini mga Hudiyo. Gumikan kay gipasabot ni Pablo sa verse 24. For example, ang giingon ni Pablo dinhi, bisan kita nga mga tinawag niya. Kita. So apil ang mga readers ni Pablo nga mga hintil. Bisan kita nga mga tinawag niya. Ang verb nga gigamit tinawag niya ug mousab kini ang gigamit sa pagtawag sa Ginoo kang Isaac. Ang giingon sa Galatians chapter 4 verse 28 hangtod sa 31, gipasabot gayud ni Pablo sa mga iglesia didto sa Galacia nga ang mga members parihong mga Hudiyo ug mga hintil, mga ethnic Israel ug mga non-ethnic Israel. Ang gipasabot gayud ni Pablo, ang tanang mga Kristohanon, mahudiyo man o mahintil, giisip nga mga kaliwat ni Abraham,
giisip nga mga kaliwat ni Isaac diha sa espiritu. For example, verse 28, karon kita mga igsuon sama kang Isaac kaniadto, mga anak kita sa saad. So ang mga Christians, sila ang natawo diha sa espiritu. Sila ang mga adunay bag-ong kasing-kasing. Sila ang mga tinuod nga mga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Mga Christians, parihong mga Hudiyo nga magtotoo ug mga Hintil nga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao kini ang problema gayud mga kaigsuonan, no? Ang mga physical nga kaliwat ni Israel, mga natural Israel, nagtuo gayud sila nga gipaboran gayud sila kaayo sa Dios. Nagtuo sila nga mga katawhan sila sa Dios. Ang ilang assumption mao ang ilang pagtuo nga mga physical sila nga kaliwat ni Abraham, busa sila lang ang gipaboran. Dako gayud kaayo kini nga sayop mga kaigsuonan. Gumikan kay gipasabot gayud sa Biblia nga ang tinuod nga Israel, kung ikaw mahimong kabahin sa tinuod nga Israel, gakinahanglan kini og bag-o nga kasing-kasing ug bag-o nga espiritu. Gakinahanglan kini nga ikaw mahimong matinud-anon sa Dios ug nahigugma gayud sa Dios. Ug mauusab kini ang problema nga giatubang sa mga iglesia karon, sa mga kasimbahanan karon. Daghan kaayong mga tawo sa atong kapanahunan karon nga sinsiro gayud sila nga nagtuo nga mga katawhan sila sa Dios. Sinsiro sila nga nagtuo nga sila mga Kristohanon. Kasagara sa mga Filipino nagtuo gayud nga sila mga Kristohanon ug kung mamatay sila padulong gayud sila sa langit. Daghan usab nga mga tawo nga nagtuo nga sila mga Kristohanon tungod kay nagtuo sila sa Dios ug naningkamot usab sila nga magkinabuhi ug maayong kinabuhi. Aduna po'y mga katawhan nga nagtuo nga Kristohanon sila tungod kay nagsunod sila sa relihiyon sa ilang mga ginikanan. Pero seryoso gayud kaayo kini nga sipyat, bugat kaayo kini nga sipyat mga kaigsunan. Gumikan kay wala may makita nga ebidensya sa ilang kinabuhi nga tinuod gayud sila nga nakabig diha kang Kristo. Walay ilhanan sa ilang mga kasing-kasing nga nabag-o ba ang ilang kasing-kasing. Daghan kaayong mga tawo nga nasipyat gayod sa pagsabot sa ilang tinuod nga kondisyon spiritually. Ang usa ka Kristohanon mga kaigsuonan naluwas gikan sa sala in the biblical way. Unsa may ibot ipasabot niini. Kinahanglan gayod nga ang usa ka tawo nakakita sa realidad sa iyang kaugalingong sala. Unsa may buhaton sa usa ka tawo aron siya maluwas, pero ang pangutana luwas gikan sa unsa. Kinahanglang masabtan nato kung unsa ang matang sa kaluwasan nga atong gihisgutan dinhi. Ang tubag luwas gikan sa sala. Gumikan kaya nga atong problema mga kaigsuonan, sala. Ang tawo nga wala pa diha sa atong Ginoong Hesukristo, wa pa gyud makaila sa atong Ginoong Hesukristo, nagkinabuhi diha sa sala. Iyang gisupak ang balaod sa Dios kanunay sa matag adlaw sa matag segundo. Ang tinuod nga luwas mga kaigsunan, kinahanglan gayud nga makit-an niya una sa tanan, masabtan niya kung unsa gayud kabugat ang iyang kondisyon at tubangan sa Ginoo. Kinahanglan gayud nga makita niya ang dako kaayo niya nga sala, nga guilty gayud kaayo siya at tubangan sa Ginoo. Daghang mga tawo nga limpyo kaayo ang ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon. Wa nila masabti nga ang Dios adunay tunglo ug kapungot bato kanila. Apan ang tinuod nga Kristohanon nakasabot gayod nga ang hustisya sa Ginoo hingpit gayod. Nakita sa usa ka tinuod nga Kristohanon nga siya guilty. Nakita niya nga takos siya nga itambog didto sa impyerno. So kinahanglan gayod nga maluwas kita gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ang usa ka Kristohanon mausab ang tawo nga nakakaplag sa tinuod nga solusyon sa sala, sa tinuod nga tambal sa sala. Ug kinsa ang tinuod nga solusyon sa sala? Si Hesukristo. Si Hesukristo sumala sa pagpadayag kaniya sa Biblia. Siya ang perfect nga halad alang sa sala. Si Kristo lamang gayod ang makatagbaw sa hustisya sa Dios. Nasabtan na sa tinuod nga Kristohanon nga didto sa cross nakaplagan niya ang kaluoy sa Dios. Nakita sa usa ka tinuod nga Kristohanon nga ang dugo ni Kristo mao ang giula aron ang iyang sala mapapas,
aron siya masuluban sa pagkamatarong. Nakita kana sa usa ka tinuod nga Kristohanon nga ang dugo ni Kristo ang iyang gikinahanglan ug ang pagkamatarong ni Kristo mao ang iyang gikinahanglan aron siya pagadawaton sa Dios. Ang usa ka tinuod nga Kristohanon midangop gayod kang Kristo diha sa pagtuo nga adunay pagtalikod sa sala. Ang pagtuo mao ang pagsalig mahitungod kang Kristo, mahitungod sa iyang sakripisyo didto sa cross sa Kalbaryo, didto siya nagbarog, nagsalig. Ang pagtuo mga kaigsuunan mao ang pagsalig usab nga wala nay laing manluluwas kundili si Hesukristo lamang gayod. Ang pagtuo kumbinsido gayod nga si Kristo namatay didto sa cross alang kanimo higala, alang sa usa ka makasasala nga nabugatan sa iyang sala. Ang paghinulsol naglangkob kini sa pag-ila sa usa ka tawo nga ang iyang sala mao ang hinungdan nganong ang tunglo ug kapungot sa Dios gibubo ngadto kaniya, nga ang sala niya mao ang hinungdan nganong namatay si Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Mao gani nga ang tinuod nga paghinulsol naglangkob kini sa usa ka sinsero nga pagdumot na karon batok sa sala ug ang pagtalikod niini ug ang iyang pagdangop kang Kristo alang sa iyang pagkamatarong. So kinsa ang tinuod nga Israel? Ang tinuod nga Israel mao ang naluwas na gikan sa iyang sala. Gilarawan sa Biblia ang sala ingon nga pait kaayo. Sumala sa Jeremiah chapter 4 verse 18. Pait gayud kaayo ang sala, gumikan kay pagtalikod kini gikan sa Dios, ug mao kini ang tinubdan sa tanang mga kagubot ug problema niining kalibutana. Ang sala mao ang pag-alkontra batok sa Dios, ug ang sala mao ang pagrebelde batok sa Dios, ug ang sala mao ang hinungdan nga ang tawo naalaot, ug ang bunga sa sala pait usab kaayo sa nga tanan. Tanawon lang nato ang nahitabo sa kalibutan karon, puno kayo sa kagubot, panagbangi, panagbahin-bahin, mga gubat, mga sakit, mga kaigsuunan, mga pagdumot, mga pagpatay, mga pagpanglibak, mga kasina. Grabe kaayo ang bunga sa sala. Tanawa ang mga individuals nga naulipon kaayo sa sala. Gitorture ang ilang kalag, mga kaigsunan. Wala gayoy kalinaw sa ilang konsensya. Ug tanawa usab ang tawo nga nabugatan na sa iyang sala. Diba? Dili na gayod siya mahiluna. Ug ang maayong balita alang niya ng tawhana nga nabugatan sa iyang sala, dangop kang Kristo. Tuuhi og saligi si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Saligi lamang ang dugo ug ang pagkamatarong ni Kristo. Wala na laing pamaagi higala nga ikaw maluwas. Dili nimo kayang papason ang imong sala, dili nimo kayang papason ang bad record nimo atubangan sa Dios. Ang makapapas lamang niya na ang dugo ni Kristo. Dangop kang Kristo karon, ayaw na paugmai, kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Amen. Oh, behold the love of God, love that purchased our redemption. It did not spare the Son of God from grief and crucifixion. 'Twas His love that set us free from His wrath and condemnation. It is a love beyond degree, love so sweet and strong, yes, beyond comprehension. Help us to proclaim your love to the world that's full of hatred. Help us to display your love by your grace alone, for your glory and honor. Oh, the wonder of your love that upheld your perfect justice. It was your blood that took care of the demand of your justice. For how could you clear our guilt, yet your justice is not tainted? The cross had all appeasement built twixt your mercy and your inflexible justice. Help us to proclaim your love to the world that's full of hatred. Help us to display your love by your grace alone, for your glory and honor. And as long as we have breath, we shall keep on lifting your love
until our eyes shall close in death, to be with you forever. In eternity we'll sing of the grand redemption story, the story of your love and power, love so sweet and strong, yes, beyond comprehension. Help us to proclaim your love to the world that's full of hatred. Help us to display your love by your grace alone, for your glory and honor. By your grace alone, for your glory and honor. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.